RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang dugan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigatilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dahil ako gusto magkita lang kaya pag-ibo kanino. Likod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Erlyn, ginaingon, nga ayaw pang hilabot sa tao nga dili gusto o gubot. Aron dili mo sila ob ang dakong daob. Ang kayo ra ba? Basta maoy makaulbo. Di gyud mo hunong hangtod nga mahimo na lang kining abo. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili ko mahimong mahikalimtan. Yaw naman sa Miss Milda. Wow! Murag ako may gipadungog-dungog ini. Mabutas yun! Nagtungkol naman na sa tindahan ng mga animal ay armaninda ko ng sudan. Oy! Ano di mo pamalitan nila tindahan? Kanila tinda sudan. Basi doon na naiod ng ilang mga tinda. Ako may gipadungog-dungog ini babayhan na da. Di gusto ni bayhan na da. Karon ka. Kaya kami tawag ko gipasabot. Hugawan kan dako. Dili ka magkamao mo hipos alang iyo basura. Gipadpadala na sa hangin og tualo padpadong sa among tugkaran. Gisod ba yan anak ko sako, day? Pero ang inyong iro, mao ay nagsige og kay anang among basura. Mao nga natumpa ang sakog nangayabo ang sod o gipadpad sa hangin padong sa inyo. Ang inyong iro mao ay kasabi ayaw ako. Yan ang iro gad. Hugawan ka gad. Hugawan ka gid ako. Okay. Magpalimo pa mong tindahan aron maninda mo og sudan. Hoy, day! Huwag mo palit ninyo kay mga hugawan mo. Hugawan ka. Hugawan. Igo na nahamil da, ha? Tingali dili ko makaagwanta, mabugno ang pagid ka di oras. Hala, mauli akong ipaabot, day! Kanang pong bugno! Dari! Nak, ikaw na tato'y bilihay, arway sambok. Di na ko magwanta yung batasan, tay. Init yung kinan akong bayhana. Kaniadto pa yun sa gagmay pa mi. Ayo. Uy, Len. Day. Kasaman ron. Pwede ba nga makikita? dilis maruba na mildang, dawag mo di mo rak. Day. Tuyo ini niya ay. Pasigla ino na sa nigsabot siyang asawa. Ako'y mga ipasaylos gibuhat ni Milda ni mo, Day Erlyn. Naibaw ko nga siya isad anday. Init yung kinan akong imong asawa. Kaniadto pa yun na siya sa gagmay pa mi. Og misamot pa yun nga ako'y nakauyab ni Victor. Ang namatay na kong bana. Nga dako kay siya gusto. Nagbahay bitaw ko. Nga siya nga kong naasawa. Palaway kayo. Hasta ko doy, permi kong awayon. Labi na og madugay ko guli. Magduda dayon nga may kabit ko.
Sus, kinindot yun tao eh. Unang sama pa nimo. Ang akong naasawa. Dennis? Ay, mao ba? Nagmahay ka, nagpatukod kang tindahan sa sudan? Naninda man sa doon nagsudan si Milda. Basik usa na siyang ikalagutan ako. Kay may kompetensya na siya. Ay, kadlok! May magnangayo kag puhunan niya nga waman. Ay, kadaghan na diya nga lugar, nga nagsikit-sikit ng mga tinda diha, naninda. Pitik-sikit, patupad naman ng uban diha. Uy, sa duolon na sa mamalitay, uy. Ang sabay tao na siya. Ayaw gawa, ayaw ha. Ayaw gid. Ayaw patuwa ng iyang binuang. Padayon gid. Uy, akibog mo na niya kung magbinuang siya na imukusab. Ako'y makikilang katay nagsayal kung magpabuang-buang siya. Daw kay. Ako humba po na ako. Ay, kadiyot lang ha. Kadiyot lang. O, lagi kadiyot. Ay, igil-igilin niya mo, Linia. Ay, mahulot ang ginughatag, Linia mo, Linia. Ayaw mong palitihan! Uy, Ano may hala. Hala. Nagdindar! Sinasumbayhan na. Ay, ano mo palitihan? Magkalagot kay Milda. Uy. Ay, pasagin siya gaw. Pasagin na. Ako'y buklo na may anak. Ako gaw. Ako'y buklo na. Ay, dali! Ako'y buklo ni Mal. Bibi. Bigyan ni Ayaw bang? Ayaw na lang na siya Dali! tabang. Limpyo ni ako tinda! Bahala na siya diha. Kasal di na siya, gari. Iya, bitaw kung bakbak mo yung malaslas o pinunggit niya. Kasal di na siya. Yana! Dali! Ayaw mo Ay, naunsan. Bahala na lang siya. Animal. Ay! Basilan! Ay! Sabot siya nagkahugaw ng ilang tinda niya! Ako ginaw. Kamot bitaw ka ng bayot! Ako lagi. Ay, hugaw! Sige na nagkukot! Ako'y ipasingitan. Karon ka! Ay, balik diri. Ay, gari, balik! Kinsay bayot na hugaw ako. Ikaw! Hugawan ka! Kaya sige magkagkupot og kuan sa laki. Magbuknot ka. Ha? Ang mudaog mo'y limpyo. Ang mapildi mo'y hugaw. Ay, dili ka kasi buka kayo na ka! Ay, Linia! Hoy, ito na! Ayaw pa buklo! Ito'y! Gusto na! Gusto na lagi! Wala lang ang kamutubay niya ka. Bunog hinon kay kao. Gilang. Kung bunog ko, mas labaw siya. Ay, pato, muuwang niyang banoy. Magtiwas, magimiato ba? Kung sa kay maayo na itong buhato, no, rumahunong tao ng samok na ito sa Milda. Gusto yun dahil siya hinutanay sa bakos, ha? Pues, ingon ining akong buhaton. Tag-awon tagdili ba siya magsugpag dugo? Ha? Unsay buhato mo ha? Unsa? Tukbon kong iyang banatay. Kabito na ko sa Danis. Ang ilim. Ipanin. Pinagdagot ko si mong asawa. Mas pasan dito. Ay, ka na. Naman ka. Bugno ang tuyo ni mo?
Ay, sige, hamag. Kay magpatay ta. Kuan, Erlin ka nang Man. dili na ko musukol nimo. Kuan lang, iuli lang ako nga kung bana, be. Sige na. Mahal ko kaayo si Dennis. Dili ko na sa ibalik nimo. Kaya lang. Kaya tubangon ka namong duhang Dennis. Og andang ming duha nga magpapriso. Basta kay dili lang may magbuwag. Ikaw ang sad-an ining tanan. Kay imo kong giunhan. Diha na nalumoy si Milda. Sa dihang gibiyaan siya siyang bana. Og diri nakiktipo na ako. Da, Mirisi? Mao kato mga higala ang kaagi ni Erlin. Dinhining atong tulumanon. What's the style? Mirisi is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni J. Badayos sa direksyon ni 3D Adrocan. Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Darit ka nato sa RMN Drama.